ta. Pero kadyang medyo sentro kang atraksyon, kumbaga apple of the eye kang tanan-tanan nga kanila to. Amo si Bongbong Marcos. May mga move gani nga ipa-disqualify si Bongbong Marcos. Mga nakunbik ko no sa kaso nga wala pagbayad kang Ana Buwes. Oras sa tagapagpalaga dalas 8:09 bawo kabi kagabi ka sakit lawas ta daw trangkasuhon ta mga kabiyanan daw trangkasuhon ta no lain aman mo blang nga daw trangkasuhon ka nga wara ga irnangat ang imo kalawasan daw busog ka hangin daw matumba ka ron no daw wara ka ti lakas no huwag ka ti lakas. Tika dya daw, ura madayon pati ubo ko, ura madayon pati sipon ko, no? Nagkahalangan dayon. Kita mo, ura ganima 24 hours, ayad ko. Ano ini mo ko? Binirahan kum lang kainam, kang Romeng Antonios Miracle Oil kabi kag, nagpailot ako, mga kabiyanan, kagin banyusan kang Romeng Antonios Miracle Oil, kundi do kang dora, pernakit kang lawas ko, dora. Di karon kung nag-init-init niya mga kabiyanan, kung nag-init-init niya karon, ipabulad ko na yung sarakyan ko sa initan, blakag sedlan, kundi initran, para mabalhasan ako. Pagbalhas ko karon, sigurado hindi 24 hours ayad takdan dun sa supposed to be, dapat matrangkaso ko. Ang kanya basko ko, kahapon kang mapun, gulpiada lang daw trangkasuhon ko. Mga pinalanggat na pramati, basikin latnan mo ko bakikang. Good morning kay Miss Beautipola. Mga pilangga ka mga tagparamati na amo na gid ang sekreto ka Romeng Antonios Miracle Oil. Kontra kasuhon ka gina tanan lang imuon ko mo. May inam ko, may banyos ko, may isugsog ko sa irong ko, tanan-tanan lang manyos ko sa ulo ko. Wala ron. Baw kabi, mga kabiyanan daw hindi ko magwanta daw maduplay na ko daw ura kablati kasagap manaw ko na daw matumbakaw. Para nakit lawas mo. Baw ka jaw. Hindi ko banwa makaprograma rad ka jaw mo kung mag-amodya kuon ko kabihi. Di ka rinti nakaprograma man kita ka jaw. Ang trangkaso, waay na mga kabiyanan. Kita mo daw naglain gawa nga limag ko, no? Dami ko panga-panga prograran. Daw kalra ganing akin ko, birahan ko ka, inam ka, akin man ginimo nga bulong. Ano serbi na krang ako gimo, hindi ko lang banwa pag imnon. Ibata na ka, pulos ka akin naka-testimony, what I mean nga naka-ayad. Akot na hindi mag-inam, hindi takan mag-ayad. Oras sa atin nga pagpalagad alas 8:12. Tested ra dyan oy. Makabuol ka COVID ang Romeng Antonios Miracle Oil kato pa dyan. Mga kabiyanan. Hindi kik mo magpatik, nakan mo. Puro bakan tarat COVID akan to. Trangkaso, pernakit lawas ko, no? Trangkaso lat na dyan. Mga kabiyanan. Kato, koonta, sa COVID tanaraman, mabuol dyan ka Romeng Antonios Miracle Oil. Kaya man si Tomas ang COVID nga, gadura panlasa mo, gadura pang amoy mo, ginapabalik na mga kabyanan. Pirar na nagtestimony, kauna kag pirater na maghambal sa radyo, di ba? Alas 8:13, sa atin nga pagbalagad, parente daw San Antonio, kag Anabel Antonio Honorica, good morning. Kag Tolino Nards, good morning. Mga kabiyanan, istoryahan tabla niya karon sa atin man nga pagpangalagad. Kay sa Metro Manila, nagpangabay ang pira ka negosyante sa gobyerno. Nga gobyerno dugangi ang amon nga kapital. Kay man sa Metro Manila sa tulad, medyo buhi urbanwang negosyo. Kay man ginluwag-luwagan mga kabiyanan ang health restrictions matapos nga nagnaba ang kaso kang COVID. Nagluwag-luwag ang restrictions. That's why nga lipay man mga negosyante
na kahit papano, maka-income na kami kadya. Pero ang iba, banwa nagapangayo sa gobyerno, pinaagi sa Chamber of Commerce advisor nga si Concepcion, Joe Jose Concepcion, nagapangabay sa gobyerno. Nga gobyerno, ang diyang mga negosyante bala nga iba, kinanglan tagidya alalayan para makabangon. Sanda ka iba nagkaraputo, banwaligad pandemya mo. Ha? Nagkaraputo, mga kabyanan, kang nagligad nga pandemya. Hamakan ti mo nga ti, ura ti galagaw nga tao, ti sino, maagto sa establishment mo. Ha? Ura ti galagaw nga tao. Ang mga grocery stores lagit, amo ang nami income nagyapon, mga kabyanan, sa tion kang pandemya, bisan pa gani. Ha? Istoryahan tayo karon sa atin nga pangalagad. Diayo, ang kuon bala kang LTFRB kag kang DOTR nga magkakasaran ka mga barrier, plastic barrier sa sasakyan. Higin kalipay gid kang mga taga-transport sector. Okay rin na. Ha? Nalipay ka wa? Galing tinalukuhan kita mga kabyanan. Why? Ha? Kano pa dyan nga gina-implement? Ha? Ginadakap ang hindi magtuman? Ha? Kung ura ti mo nagsunod kuna, ura ti mo nag-require, ura ti plastic barrier, multahan kaw, dakpan kaw, and here comes, hambalan gali nga. Ha? Hambalan man lang gali nga. Wara ti scientific proof nga makabulig agad hindi kag mapagar ang transmission kang COVID. Na? Mga kabyanan, kung baga ang gobyerno man, amo ang nagloko kanatan. Amo ang nagloko man kanatan. Ano bi kauna kay kung ano gani advice sa babaw, basta si Tatay Digong magkuon. Ha? Wala arbanwa tinaga sumpakil. No? Raka ang mangin aramon ta ganing ti ko magambal ang presidente, wala rin nagasumpakil. That's why nga kung ano ang pulisa nga i-implement sa babaw, bisan pangawra kung kaisaman ti marasihan, ginatuman lang. Ha? Yes sir. Yes sir. Yes sir. Amo man dya tuod ang resulta kang pagpangalagad kang pinang gobyerno ng iba nga mga opisyal, ha, nakapungko nga puro lang yes sir, yes sir, yes sir. As if mga kabyanan nahadlak ta sa mga executive positions. Ha, kung ikaw cabinet secretary nahadlak ka sa presidente, o kung ikaw eksperto nga doktor kag may pagtuon ikaw parte sa sa transmission kang COVID kung makabulig ang baryer o kung hindi ikaw kambal. Ha? Kung magkuon presidente nga abutangan kang baryer, haya mo dyan mo to bagay presidente bakan mga doktor kit, no? Ha? Kaya ang tabo, ha? Yes sir, yes sir, yes sir. Mabudlay man gali, no? Kung sa pagpanglagad ta, puro ka lang yes sir, yes sir, yes sir. Hindi target ka tindag sa atin nga dapat tindagan nga kung ano ang dapat mga pinaranggat na pramati, manti, nahadlak kaw, ay maanta. Alas 8:18, daw nakuntat naman kuno ang obra kang hospital dyan sa may Sibasti. Mga December lang, di pa diya kuno banwa matapos. Ha? Mga December lang, hindi pa diya matapos. Ano ang negative result kag effect sa mga taga-Pumuluyo sa Banwa it Sibasti, mga pinangatan pramati? May pikto gid hamakan ti mo dapat nagamit ng hospital o ragyapon sa kanyang matrihon, much more nga rakagablati anstlad. Ano ay puro lang bipinsar tang pangkaugalingan tang interes, no? Ang
kung paano banwa nakaperwisyo tas taho, daw secondary lang banwa nga ginatanaw tariya. Ang punto lang ati, makakwarta ka mo, kag makagain ka mo personally, regyan sa mga proyekto nga gina-implement sa banwa kang si Baste. Ha? Mga kabyanan, tinumambal ni Mayor kasi bari ko perto ka dyan. Ha? Nga ang tanan-tanan dyan nga project, mapa-provincial government, mapabanwa, ginaubos nyo banwa, kamo ka pangontrata, ginasab nyo tanan. Ha? Ginasab ninyo tanan. Ang lain pa kay ka conflict of interest, may conflict of interest ka katabo. Why? Di dyan kamo sa gobyerno, ginagamit nyo banwang inyong poder para lang makagain kang mga proyekto, mga kabyanan kag kamo mangontrata. Ha? Ti ora gid ninyo dyan sa banwa kang si Basti mapinsaring nga kada dyan. Kadya pinsaran nyo ron. Nganyang ginahimo nanda banwa sang kapagbaboy. Ha? Kung kita maghambal, kang sistema nga payat. Ha? Kang sistema kag sa kapagbaboy sa mayad nga pinanggobyerno. Oras aton nga pagpangalagad alas 8:20. Ha? Mga kabyanan, baurito man sa sagwa. Ha? Bukas gali may Mr. Donut. Gali rin nagya sa Kulasi. No? May Mr. Donut ron gali nagya sa Kulasi. Diin dyan ninyo makita ang Mr. Donut, mga kabyanan. Ha? Ang Mr. Donut, rigyan ra makita, kita nyo crossing dyan ra sa may kung sa highway kamo kagib, may crossing dyan na pa sulod yun sa may Bulho. Ha? Pag 2 plus Petron, na may crossing dyan alin dyan sa may Mercury Drug, pasulod dyan sa Petron, pag sulod mo dyan makita mo lagi Mr. Donut. Baw kahapon no ipagkita ko lagi ka Mr. Donut. Nagbakal ako mga 300. Di 12 ka bilogran. Pertit na namit mga kabyanan mo. Tinder ka mo kinanglan magpakalibog kag magpasanuse. Kay nagyari sa Kulasi ang Mr. Donut. Nagraka nga mga flavor kag nga klase kang donut bla, may mga lain-lain nga klase ka donut man mo. No? May dyan nga lain toppings na, may dyan nga lain sabor na baw perti kita na kanamit. Amo dyan guro nga ginilanat kaman ko kapon kag gintrangkaso kay pro rata ka koon nga matrangkasuhon ka mo ha. Kay grabe man ko pakanon katamis. Pero ora ta nagklabot sa ilanat ko, iti nagsuray takon sa uran mga kabyanan mo naran ginilanat ko. Pero ang katamisan na kang kagram ka na bitter kang Mr. Donut, hindi kit na niya matawaran, no? Kag may para mahawan man sa nasa sunod karon sa apon dalawagan. Nga i-open man yan sa inget lang gid mga kabyanan. Daimaw ang Gonzales Store. Ang Gonzales Store napahamtang dya sa Barangay Lamputeng. Kung mang grocery kamo, agto kamo sa Gonzales Store. Bakal kamo kang frozen foods, ha? Kag may tangke man dyan, may ice cream, mga wines, mga beer, mga wines, mga whiskey, mga brandy, pertek barato ang presyo. Wholesaler and retailer sanda, kang diyang beer kag amuman kang mga soft drinks. Ang Gonzales Store sa Barangay Lamputeng. Ha? Na. Ilas Bike Shop, ang Ilas Bike Shop. Rigyan man sa Barangay Lamputeng. Kung gusto nyo mga bisikleta nga perte ka nami ang quality, diyan kamo bakal kag mga spare parts. Akan bisikleta to. Why gid kagig ba mo? Tirigyan ko ginbakal sa Ilas Bike Shop, no eh? Manotin nyo. Good morning, Boss Rumeng Antonio. Nga pita anay hay mapanaw ta sa bugasong. Makipaglibing kay Sir Agting. Lubong galin ni Sir Agting ka dyan?
Ang tong pulis blang gintiro to kasumpak kang taga Kubay North Bugaso man to may diferensya ko sa ulo no? Mga kabiyanan, gaymaw sa aton nga pagpangalagad ang RL Cycle Parts. Ang RL Cycle Parts sa Barangay Alandoni, kung gusto nyo magbakal spare parts ng mga motor, ng mga original, rigyan gid kamo banwag to. Oras sa aton nga pagpangalagad, alas 8:24. Ang pagdumili bala karon kun ang sa kagyapon banwang wala mabakunahi. Why? Amo yung problema katan gobyerno. Kaya kagyapon ang hindi magpabakuna. Ha? Ang hindi gyapon magpabakuna. Ang hisitan si percentage kang mga Pilipino taas gyapon nga hindi magpabakuna mga kabyanan. Ti ang iba hindi mo mapirit nga hindi magpabakuna bangod nga ti hindi kauyon ang iba kang available nga vaccine, no? Ti ang ginahimo tlad ka gobyerno ang koon nandana batunaran pabaksin kamo kay amo lang ra ang available, no? Makabyanan. Kung baga, ginapilit ka magkaan ka dinuguan na hindi kakauyon kang dinuguan mga kabyanan. Ha? Oh. Nang uyon tanakang tao, linaga, ang uyon at nalinapuhan. Ang tao, ang wara ti kinamataran nga magpili kung ano nga klase ka vaccine. Ha? Mga kabyanan, ang dapat nanda kagusto nanda itublok kananda para magaprotektar kananda against sa COVID. Andot nga hindi kahimo ang gobyerno nga mangin available ang tanang nga vaccine, and then that's the time nga ang tao pamangkuton ano imo gusto, o Pfizer ano imo gusto, o Sinovac ano imo gusto, Moderna ano imo gusto, Sputnik ano imo gusto, Sputnik B ano imo gusto, AstraZeneca ano imo gusto na ang koon na tanak karon kang gobyerno amo lang ra ang gamita kay amo lang ra ang available. Ti karon kun hindi timo ka uyon gani kaninuguan piliton na timo hayang uyon mo timo linaga kun baga banwa ra ka ti opsyon. Idol-dol dalang nga idol-dol kanimo jay sa inubak ko day krako tadi supply kay sa inubak mga pilangga nga mga tagparamati yang tao daw medyo hate nanda kay sa inubak okay man naman ra ko ng tao wara gid kapili pero kung nagapili tiraan sakyan taman ang anda kinamatarang nga may kinamatarang sanda sa pagpili mga kabyanan, di ba? Mga pilangga nga mga tagparamati amura nga kadya ang hisitan si percentage kang mga tao lang hindi gusto magpabakuna. Bangad hindi na magustuhan ang bakuna o ang vaksin, taas gyapon. Rakto gyapon magbiyanan nang hindi magpabakuna mo. Ay ti kapili ang iba banwa ka vaksin nga gusto nanda. Ti ko unta dapat radi imuon ka gobyerno nga available ja tanan. No? Available ja tanan. Hindi ko nga del-del lang kanimo nga idel-del mga kabyanan kag ipirit lang amo lang diyang available. Sa gusto nyo kag sa hindi gamita nyo hindi ka mo magpili. Adyos ta. Sa demokrasya tapamanbi nga pungsod ka dyan, di irti mo gusto kapili. Hindi bala? Mga kabyanan, di ko nang kita ka gobyerno nga
rason andot hindi magpabakuna ang rake pa ka mga Pilipino, ha? Dapat masulbar na dya ang hesitancy issue. Ha, basi kung sa bulong dya o kung sa baksin dya banwang ginahindian da. Ha? Mura gani. Piriton, ti mo magsagi, kakaan ka dinuguan, nga hindi, ti mo magkaan dinuguan, ay gusto mo linaga, kag bindong gadas. Libla? Oh. Ti ano mahambal ka nga mga nagadalagan tulad ka nga mga kandidato jak dya. Ha? Total gapapili man kamutlad. Ha? Ikaw Lene Robredo, ano mambal mo sa problema nga dya? Sagi lang timo, sagi. Wala man tinambal, sagi lang timo kakaraban. Oh, si Isko Moreno, ano ang inambal na kanya? Dawai man? Si Ping Lacson? Oh, daw tanan man sanda, mga kabiyanan, ang wara ginahambal sa problema at lahat ng nasyon ta, parte sa hesitancy issue, kang mga Pinoy nga hindi iba magpabakuna. Ay mintras tanto, banwang hindi iba magpabakuna, hindi tagid niya kunti ng kaso ka COVID. Hindi bla? Ano ang mahambal ninyo kadya? Total kapadalagan man ka mo, di bla? Oh, kay Bongbong Marcos. Ati, why gid? Ha? Kay Bongbong Marcos, why gid? Ang isyo kay Bongbong Marcos, nga wala kuno kage, kuno kakunbik, kay wala gabayad ka na buwis. Tanat lad ang apple of the eye. Si Bongbong Marcos. Mabuto pa mo kay Bongbong Marcos, ha? Tes Manny Pacquiao, ano mambal mo sa isyo kang baksin niya? Ha? Manny Pacquiao. Oh, ano mambal mo sa isyo kang baksin? Nga pang hindi magpabakuna. May mga ginahambalak mo, ay. Ang puro lahat na inyo, paano magdaag kang mamudmud ka kwarta? Oras sa ating pagpangalagad, alas 8:31, dali lagi na, magabalik, tas di lagi lamang magbuhay, pagkalipas lamang kang piraka, importante nga pahibalo, mga kabiyanan, palihog, standby. Partner, may iniya ka ba sa oxidants? Ang oxidants, partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon, partner, nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sang oxidative stress. Vitro, tablet, partner, ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang hindi balancing nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang dada. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sa hatlo kayab ko. Sus, nagaiga ka na dayon mo. Vitron tablet. Amo gani, partner, nga dapat magtumargid sang Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants ago nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sa Food and Drug Administration. Mabakal sa mga butika. Life Extension Vitamin D3. Ngayon, ating pakinggan si Aiza Olog. Aiza Olog, tagalubakang Aklan. May butas yung puso ko. Sabi ng doktor, hindi daw makaabot ng 22 yung edad ko. At pag inom ko ng life extension vitamin D3, yun, wala na po, normal na. Maraming salamat po sa life extension vitamin D3. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Kag para sa libre pero quality medical check-up with medical doctors, magkanto lang sa Fournier Street, San Jose, Antique. Ano na ang pinakabago, epektibo na herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sang aton lawas. Sang una, pero may nagataas
mataas ang blood pressure ko. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nagnormal na ang blood pressure ko. Kag wala na ako ginakulbaan, bisan diin ako magkadto. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya, kag mga butika malapit sa inyong lugar. Alas 8:34, mga kabiyanan, sa atin nga pagpangalagad sa sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. Kabi may nag-chat kanaken o kung may nag-text si Tay Jose Alolod, ha? Na Boss Roming, na salamat gid sa imo Miracle Oil kay nag-ayad ang tiyo mo? Nag-ayad. Oh. Mga pilangga nga mga tagparamati. Kag iba raka pagin personally, adlaw-adlaw ron nagapasalamat sa Miracle Oil, Romeng Antonius Miracle Oil nga nakabulig gitanak nanda. Makanti mo nga raka tanagarambal nga nag-arayad sanda sa gindapatan nanda nga problema nda sa lawas. Iwanan mo ray nag-arayad. Na thank you gid Migo Romeng na si Romeng na Boss Romeng kung ano pa no kung Romeng malang man dyan mga kabyanan, thank you gid. Oh, ya mo gid na. Kabi may sangka kagawad na tuminsyon lang dyan sa Lipata ang nagatawag ka natin nga ang kundi dyan sa may Lipata, sa may port, may mga kargaminto, may nga ginakargas truck na taas ran, no? Kung may truck mag-agi, masagabay gid nanda, ang mga naba blang wiring, o kung ano tawag ka na, sa electricity, hindi ko mabuhal-buhal ko pinsar ko, kaya hindi ko gid mamit lang. Ang linya blang halin sa poste kung membro ka o pagto si mo balay. Now, masagabay gid kang dragkel kang taas nga truck kung mag-agi dyan sa karsada halin sa Lipata Port. Di ang anda nga na pangabayraan sa Antico, islan na nandaraad ang poste ay ang only remedy nga masolbar dyan problema, taasan kang Antico ang anda poste. Ay kung taas anda poste, kundi taas man ang mga wiring nga katabok sa karsada nga mag-agto sa mga panimalay. Na, ay kung na ba poste mo maloy-loy para antila puton gid ra ka mga truck, no? Mga kabyanan, ay may mga porsyon pagidman nagya sa Antique nga na ba poste ka Antico. Na, ginakwanta man gina-consider na hindi nanda matatapan gid ang problema sa labing madali nga panahon. Medyo madili kay gamay masanda. Kung tabi si Engineer Lodovico Lim nga ti dugang-dugangan na ang andam nga taho, ay basi kuno gamay ang taho ang alinan nandat hindi lagi nanda maaksyonan. Ang yang mga problema ang garuloy-loy nga mga wiring daw na diyan sa Lipata tutok-tutokin yung gawa kay manti karon kun magkarsanggap na karon diyan kara sa truck ang wiring, kundi magkarabugto ran ti basi kun magkakuryente pa ibaya ran. Na mura mga kabyanan, kakapon may isang ka concern man naghapit ikanatan sang ka tricycle driver nga baw unique tanang tricycle driver namang manan mo ang ana tricycle, ang ana motor may kambyada, kay man kumpul ang anak kahig, that's why nga lima at nabanwa ang nagakambya-kambya nga daw sa rakyan blang kalimbawa kang ana tricycle gabiyahiran. Hay man kumpula na kahig, ti paano na ito'y pitik-pitikan ang kambyada nas dala may urat kahig. Kundi kombinar na nga may kambyada at na tricycle, namangkot man, sir. Kami sa karitan, uragyapon man kami makabaton kang amon ito nga ayuda nga 5,000. Tikuon ko, napalo up to ni Sir Bobit, ni partner Bobit, kag may sabat rito katuman ang focal person sa programa nga dyan nga, nagkulang kuno ang kwarta sa halin sa national level, no? Mga kabyanan, nagkulang ang kwarta
That's why angat-angan na lang ninyo. Tinamangkot pag iknakton, ti may siguro to, sir. Di ko naman may siguro man ko, no? Ha? May siguro man? Oh. Ay tinaluluoy, blakit ta nga ti, mahina man ang biyahe, PWD, tanak, isagi na agawan, panitanak, kuno ka pasahero mo, kaiba nga ruta, dibla? Gaimaw man ang Evergreen Herbal Capsule. Ha? Gin kombinar kung bihero mi Antonios Miracle-Oil kag Evergreen Herbal Capsule. Ura nagdayon akan trangkaso. More nga nagbalik banwang akan resistensya kaya nga aga nga kabi daw maduplay ko daw urar kot keseg mo. Wala na akong lakas. Ha? Walang bagkanti lakas ng loob ha? Wala na talaga akong lakas. Ibangad sa Evergreen Herbal Capsule, mga kabyanan, nagresistensyado ako balik. Ura na dayon trangkaso ko man. Kaya ang immune system mo banwa, ginadugangan, gina-improve.